Kanuna na nato ni madungog ning Ebanghelyo kung sige kagsimba, you are a regular church goer, familiar na kayo ning sambingan may tugod sa magpupugas nga nahulog sa gianan, nahulog dito sa batuon, nahulog dito sa sampinitan, o nahulog sa maayong yuta. Walay problema ang binhi. Ang problema ang yuta. O gi-explain din sa Ebanghelyo. Maayo kayong pagka-explain ni San Mateo. No nga, ang binhi ang pulong sa Ginoo. O kada Domingo, makadungog ta, gitisukan tagpulong sa Ginoo, matag Domingo, ang uban gani kay kada adlaw, makakita kog musimba dinhi usahay, kada adlaw. Pero okay ra gyapon ang kada adlaw, bisag kada Domingo lang. Bisan og kausa sa kabuan lang, okay ra na. Ang importante, natisukan og binhi. Ang problema, unsang matang sa yuta ta. Sa upat ka matang sa yuta. Dito ba ta nga yuta sa agianan? Nga nakadungog daw kuno, pero nawala ra, wa ka turok kay gi sakmit sa yawa. Kana bang usay magyango-yango ka nga, oh, okay kayo si Father. Okay ra ko, no? Pag abot sa balay, maura gyapon batasan. Wa dili okay. Ikaduha, sana ay kuan, yuta gamay pero ang ilalom bato. Mao gyapon tong ningon og yango-yango og naigo gyud ko sa mensahe ba? Naigo ko. Unya, igo ra maigo. Wa gihapon katubo, kay igo ra man igo. Pag abot sa gawas, mao ra gihapon batasan, hambugiro gihapon ug hambugira. Na kung naon ra man nato maigsoon, wala gyud tay kapanghinambog sa Ginoo. Manghinambog ta sa atong trabaho, basig one day, putbulon ka sa imong trabaho. Manghambog ka sa imong balay, basig masunog na imong balay one day. Linugon na, tumpagon na sa Ginoo. Wata kasayod. Manghambog ta sa simbahan. Katong sa Bohol, grabe na ka-elegante ka mga simbahan, dagko kay mga kuan, pero hugmak man gid sa Ginoo. Wala tay, og sa Tagalog pa, ipangalandakan. Wala tay ipagsigawan. Wala tay kapanghinambog sa Ginoo. Kay nga naman, mga yuta rata. Nagkataon lang, nagihoy pa na atong dunggan, ilong. Maunang nangabuhi ta, kay kung wa ta hoype, yuta ratatanan. Labi na kani mga brown din yuta ratabaran, ay mong paghambog-hambog. Katong pution, abog to sila. Kay pution man, so social man ang puti. So abog mo, murag labaw-labaw mo sa amo gamay. Pero katong mga brown, ay mong panghinambog kay yuta raka. Labaw na tong itom. Na. Katong itom, di to dapat panghinambog tong itom, kay di mo yuta. Lapok. Alabaw na to mga negro. Di nagid to lapok. Danlak na gito sila. Naibitaw. Kung tanaw na to may igsoon, upat ra ka butang yun din We have nothing to boast before God. Mao bitaw nang gitawag nga yuta sa Greek, humos, humility, magpaubos naman yun dapat. Ang problema sa ato kay magpakasikin sa magudta, manghambog-hambog bang yun ta. Na mga batanon karon magbutor-mutor diya sa kalsada, ito mag-anak. Sus, Diyos ko dong. Malamba gani ka, itagig ka sa talanahan, bahalag matay ka. Kanindot sa lawas, sakit-sakiton gaya nang magtiling ka ng mag-anak ba? Pasikat mga isa kasi piyat na tinga matag lima, libat-libat ng matang, mabunal yung ulo. O niya ikatulo, ngayota, tuwa sa sampinit, busy kaayo sa mga kalibutanon nga mga butang. Actually, kaning mga, I don't know, karon po ko na kami sa aning 5:15, nakamisa ko sa 4, kay
baybay gi tagtag man ni Monsignor Lasco ang mga schedule sa amo. Sa last December na sign ko diri sa mga GKK ko magbisa. Wa ko'y si misa sa sentro. Ganahan ko dito sa GKK kato sa mga chapel pod. Kay naikaon dito iniguman misa. Diri way kaon. O dito sa mga chapel, alam mo kalain ha? Kani ato istorya ra man eh. Sa mga chapel, daghay halad. Ay mga kalabasa, mga upo, mga gulay. Wa man ko na podong-dungog, pero gamay ra sila, pero daghay halad. Mukaon man mig mga gulay, mga kuan, ay mga itlog, na mga basta. Diri wa gyud bisag isa, pastilan. Sunod Domingo pag bit-bit pud mo gamay, kana makakaon-kaon pud mi sa inyong bunga sa inyong kahago ba. May man magpadungdungog tudaan kay bitadyo kra. May suon, depende na sa yuta lagi, sa yuta ha. Di na magmatter ang binhi. Nanay binhi. Hybrid ang binhi. Ang problema, ang yuta, paturokon ba nato ang Ginoo sa atong kinabuhi? Dapat mangigsuon, mamunga ang binhi nga gitisok sa atong kinabuhi. Dili unta malaya og malaos. Tanawa mga batanon karon, nato condemn sa ila ha. Maglagot yung mga batanon karon nga musukol o ginikanan. Grabe. Sa kadugay-dugay nga pag-atiman sa bata, sugod pa sa pagbuntis, hangtod pag-anak, hangtod nga magngipon ang bata. Grabe ka sakripisyo sa ginikanan. Di ba alali mag-atiman og bata ka na magngipon? Ang mama, sleepless nights, alat. Mayrang bana kay hagok-hagok rang bana, lami kay dukdukon, di mo tabang og kugos. Pero na may mga bana po mo tabang, pero kasagaran, usahay di na matulog ng mama, musandig na lang sa katre kay kumulihok ang bata, hala, bilar-bilar. Tobo diri, tobo sa babaw, daghan man ngipon, ug ang katapusan pag nga bag-ang pagyud kay ilan tanon, kalibangaon, ma-ospital pa, maurid ang mama, og salamat sa Ginoo na kompleto ng ngipon, wa na naglangi ang bata. Boros naman pod, ato na napoy laing kuguson. Tapos ang bata, pag anam og kadako, wala na mo nga. Naghatag lang og kaguol sa ginikanan. This is not to condemn ha, pero nawurid dagig ko kay mga bata karon, dali ra kay maghikog. Dali ra magpakamatay. Sa Surigao, nakabalita man siguro mo ato, magbarkada, nagsabot sila nga maghikog. That's insane. Very selfish kayo. Wani mo hunahuna just to end your pain and suffering, pero wa ka na hunahuna nga daghay mga tao nga masakitan pag mawala ka, imo rang kaugalingon imong gitan-aw. Nasa kita kini mga maas kami din sa una. Kumbagon, laparuhon, latuson, bakos. Ako binugha. Grabe bata pa ko. Pag mata na ako, wala na si mama papa. Paglingi na ako, wa si mama. Paglingi, wa si papa. Ako na lang sa kwarto. Syagit ko na. Mabuang dahil si mama papa kung saka sa kwarto kay pik-pik-pik-pikon ko. Niya, spoil lagi kay kamanghuran. Pagkaugba na pod, kay mong sayo, biya namang magpapabunaog mugawas kwarto niya, syagit na pod. Gikapoy na siguro si mamang papa og pik-pik-pik-pik. Usa ka buntag niya anak ni syagit ko, sak-up pa kong binugha. Bunal-bunali pa kong tiil, basta lagom-lagom pa kong tiil. Kurog-kurog na ko, masaktura. Sus, gino-no ang binugha sa kong agtang, oy. Yan, naging binugha diri, oh. Ogma mataghilak, diba? Patyon tayo ka. Kung gigotom ka, pagsulti ka pagkanon, kung may gatas, pagsulti ka timplahan. Oo, kayang uyango. Pagkaugma, paglingi, wa si mama, wa si papa. Paghikap sa tapad, na binugha, tulog o balik. Ayo ka nga. Ang mga bata ko, mga OE ba? Mga OE. Tungod po na kay wala gipadako sa ginikanan og sakto. Ang mga ginikanan ay mabasol, anak. Bahalag masuko mo sa ako, di na ko mumisa nga oras. Karon ra.
Di na ko balik. Kung gitarong unta na sila pasabot nga inani ang kinabuhi, inani sakit para sa ginikanan pod nga valedictorian iyang anak pero wa nakapasok kay naghikog on the day sa graduation kay wala ni attend ang iyang ginikanan. Grabe. Wala gibirthdayan sa masaw, naghikog. Wala gitagaagsudan, naghikog. Gibuwagag uyab, naghikog. Tagapangabugan. Lalaki, pagkabulok, gwapo ra. Unya puti. Sos. Labong kini mga itom, di gid maghikog. Kini mga puti. Taason pagid nga laki. Taas. Kung anong kani pambangi mga tag-as, nga na mga putot din di man gid maglikog nga putot, di bitaw. Joke ra bitaw. Importante nang makauna-una ta ba nga na ay mga pagsulay tanawa diri sa second reading. Sulat ni San Pablo nga to sa taga Roma. Ingon dinhi, giisip ko nga ang atong mga pag-antos, atong mga pag-antos niining panahon na dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato mas dako ang grasya kaysa sa atong mga kalisdanan. Mas daghan grasya sa atong pagpakasala. Remember that. Naakay problema, gamay ra na ang demonyo musulsol dayon. Paghikog. Ikaw pod nga kulang po pagtuo sa Ginoo, wa katisok ang binhi nga gi paambit diri sa misa. Maghikog yug ko kay na ako'y kaila ana. Di na ko mosimba pader. Soko kos pare. Ayaw lang kay di man ang pari mo magluwas sa imo ang Ginoo man dili gyud ko mosimba pader. Kay naay mga lektor nga libakira, ayaw lang kay ang mga lektor ila man pud na di na ko mosimba pader kay kana mga kaabag. Basta di nato di padayon si manumbag ning mga kaabag. Di ko mo padayon pader kay mga nangalagad sa simbahan ana tagan sinakit-an nga di maayo di na ko mosimba ko ayaw. Kaya atong kaluwasan, individual man ta mo atubang sa Ginoo. Ayaw paapektuan ng mga isa ka oras na ko nagtambag, di nagigod siya mosimba, naglagot naman ko. Ayaw. Kapoy si tambag niya, di ka mutuman sa kapilan ako ng istorya mo, hindi sa Ebanghelyo karon. Na ay dunggan, di ka dungog, na ay mata, di ka kita, kapoy na ko tambag. Muing ang magyog, di nagigod ko mosimba din, ko ayaw. Suko, mga kapader, di man masuko, pero di makakamusimba, ayaw. Di man po ka muhalad. Wa man kay gamit. Ita joke bitaw. So daghan tag mga hagit sa atong kinabuhi karon nga kung ako kita unsang matanga sa yuta. Ang atong ideal kadtog yung maayong yuta. Pero ang pangutana karon, maayo ba tang yuta? Mga bana. Maayo ba mong yuta sa inyong asawa? Naghatag ba mo bunga sa inyong asawa? O naghatag ba mo kagool sa inyong asawa? Labi na kato mga bana din hinga nailain. Sensya na ha? Brad, kamatayon sa imong asawa kung mangita kaglain, please. Undangan na. Dili na maayo. Makadaot na sa pamilya. In love sa imong baga. Na kay asawang lakilak pa ka diri sa kasal. Na isahay bitaw lakilak. For better, for worse. For better, for worse. Sa kamog gaway o kapitos. Ay tag-atika. Yang katapusan, hangtod mauna kag kamatay. Hangtod sa kamatay. Dili man sukdanan ang diri sa kasal. Ang sukdanan, diya na sa iyong pagpuyo mo ng kini mga bana. Brad, be a good soil. Tagaig bunga inyong asawa. Maunang kung nagtrabaho ka, ihatag tanan nimong sweldo sa imong asawa. Bahalag wa kay kwarta, basta na ay kwarta imong asawa mo, na tinuod nga ba nga na bunga? Kana bang, di ba, ang aras? Ako, naghahatag ka nimo ning aras, gihatag na tanan. Unsa man ka, mangipit man ka. Ako naghatag na pito man imo ning upat, ako ning tulo, bahin tadaan. Di man pwede ana. So naaman kung tinuod yung nga bana nga naay binhi, ang itisok din niya na mo nga, Brad, ihatag tanan ang kwarta nimo. Bahalag wa kay kwarta. Basta na ay kwarta imong asawa.
Sabta ko ninyo mga bana? Ihatag ninyo ha? Kung gwapa imong asawa, og puti, ihatag. Og ito, madya di gwapa, tunga-tunga, swerte po kayo siya. Kaya, hayal ba niya ihatag tanan? Di man kayo suraan, tunga-tunga tao eh. Bitaw, krabitaw. Mao dapat bunga, no? Sa mga asawa po, sus, kini mga asawa, pastilan. Book of Sirach, bunga unta ang bugugma nga to ihatag sa asawa nga to siyang bana. Book of Sirach. Ang kalipay sa bana, kung ang asawa, di magpalabig sulti. Maunay tinuod nga asawa nga nakatisok ang bunga sa binhi sa Ginoo, di na mo yaw-yaw. Mo smile na lang na. Kung naagi Ginoo sa imong kasing-kasing, bisan sa mga pagsulay o mga kasdanan o mga kasalanan sa imong bana, ayaw na naghuna-huna aday. Pasayloa ay imong bana. Ayaw dagag yaw-yaw. Iampo imong bana. Libertad, nagmisa ko. Nasahin ko dito. After 3 months, kasukbatan ko sa nagsimba dito, Pader. Thank you very much, Pader. Nga naman, day. Nisimba ko, Pader, ikaw nagmisa, ingon ka, iampo ang bana. Di ko katuo, Pader. Akong bana sa una, Pader, mangulata. Nang baji. Nagdrugs, inom, sugal, laag. Di mo puyog balay. Kalbaryo o kamatayon na ako to, Pader. Pero ingon ka, Pader, nga iampo ra. 3 months, Pader. Di na mangulata akong bana, Pader. Di na mulaag, di na wa na nangabit, tuwa na sa balay, di na wa na inom, wa na sugal, wa na bisyo. Tuwa ra sa balay, Pader, Pader. Oh, tanawa. Gamhanan gyud ang pag-ampo, 3 months ra. Nag-unsa may imong bana? Naghigda man, Pader. Unsa man day imong ampo di ay? Ako ampo, Pader, kanang mamatay punta ni animal, Pader. Ayaw pod og ampog anak kay di baya lalim og way bana. Di lalim og way bana oy. Nabita to di sa City Hospital. City Hospital kana bitong diha sa Tiniwisan. 30 pa ang bana. Nalata ang atay, bukog og panit na lang. Ingon ang doktor, Mrs. kana imong asawa bana, ugma-ugmaon na lang na, perting hilak sa asawa mo pag-abot na ako kay magsantalana. Grabing hilak sa asawa, gunit-gunit sa kabaga, Padir. Siya ay gunit-gunit niya kay maalaan tang bana. Padir, maala ka diya, oy. Nag-ampo na istorbo mo ka kayo. Pero madungog ginako ang iyang kahadlok kay 20 pa kapin ang bai. Duha ka anak nila nga gikugos pa. Yung isa, mga 1-year-old kapin pa. Pagkaluoy kayo, sige hilak, Padir. Wa na ko lang istorbo, concentrate na ko, madungog ginako. Padir, kung mamatay akong bana, Padir, kinsay mo pa eskwela sa akong anak, kinsay mo palit og gatas, kinsay mo atiman sa amo, sige istorya anak, kung kinsa na kunoy kauban niya kamera duha. Pag sure diha, aday, oy. Mura man kag nagpadugdungog sa ako, day. Lisod padug ako. Sa kalipay paghimo, kamo. Kasakit na, ako na, binuang mo yung style ninyo. Gusto mo kumutabang pero alimuot mapugnahong, paningkamot o mo diha, day. Hindi man kagwapa. Bahala ka diha, oy. Di bitaw. So, inana, may igsoon, dapat tinabangay. So, mga bana, ipakita inyong bunga sa inyong asawa, mga anak. Mga asawa, ipakita ang bunga. Kanang di maayo, okay na, why problema na. Pero mas daghan ganun pa ang maayo. Labi na sa mga anak, baliko na ako. Labi na sa mga anak. Ingon dito sa graduation, mag-unsa man ang imong medal, honor, with honor, unsa pa mga achievements mo or mga bitay-bitay sa imong nukuan, liog, kung di ka masugo sa balay, di gihapon na malipayon. Bisan pag wala kay honor, pero buotan ng bata, maunay pinakamalipayon nga mama ug papa sa tibok kalibutan. Pero di ka masugo, ako, tisdingi, di ba? Ilubong na kagbuhi. Di tinuod yung istorya, di ba? Ambot yung mga ginikanan, kumutuo ba mo? Mag-unsa man ang honor sa yung mga bata, kumusupak, musukol sa inyo. Ayog laag na, laag. Inuni mo inani, musupak, musukol, mutubag, kita sa una, ambot yung mga mas-mas din eh. Di takatubag sa itong ginikanan sa una. Pag mulaag, mungit-kit-kit, nagamay, isa kasit-sit ra. Uli, diretso na, wa na, di ba? Karon, sit-sit, inon po ka, way buot yung mga bataan. Tapulan, di masugo. Di rabay suraan, sus,
Maupay pangit, maupay tapulan, pastilan. O gitsuraan, okay ra, gwapa man ka, joke rate out. Story may sharing, bunga lang may soon ang yagit din ni karon. Kita sa simbahan. Ay lang mong kalain ha? Kita, mga lektor, mga kaabag. Pag binuutan ta diri simbahan, daghan kay mga lumilihok sa simbahan, mga angil adug batasan. Strikta. Strikto. Mura bag mga gwapa. Naay pare, strikto kayo. Kasabaan ni mga kaabag, kini mga kaabag, way mga buot. First Sunday, mga kaabag, second Sunday, mga kaabag, way mga seminar, mga kaabag. Isa ka buwan, kasabaan ng kaabag, wa na kaabag ni simba. Ang kadako sa simbahan, kaduhaon pa ni, kaduhaon, katuluhon. Mga 2,000 ka buhok ni simba. Hapit namatay ang pari pagpakalawat. Alam man kag 2,000 ka buhok ka, 2,000 ka tunol, lawas si Kristo, lawas si Kristo. Hawi na kaayo. Lawas si Kristo, tagam. Ang gibuhat niya, warag sungka ba? Gikumkum dali ang lawas si Kristo. Lawas si Kristo, lawas si Kristo, lawas si Kristo, lawas si Kristo. Kumkum na po, lawas si Kristo, lawas si Kristo, lawas si Kristo. Hay, naapay isa kalibo. Uga ng laway. Itunga-tunga na lang. Lawas, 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 lawas. Kumkum na po. Kristo, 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 Kristo. Naapay 500. Wa na laway. Wa na lawas si Kristo. Mauna, ang nangalawat po. Wa na po'y amin. Dili lagi po hindi mag-inistrikto. Di mag-inistrikta kay di maayo na mag-inistrikto. Dapat magbunga. Bunga gyud ha. So hinautot ta do nga mamunga ta, mahatag-tagbunga sa tuig ka tao. Kung na may mga mali na to nabuhat, it's okay. Wala problema na, di man ta mga perfect. Basta ang atong goal karong adlaw, Domingo, hangtod sa semana, before maabot sa Domingo, naaon tayo mabuhat nga maayo para sa atong isikataw inaot pa. Paliw manindo atong padayong tubagtuog itang tanan.